Gibalikan sa mga Mandaue City Enforcement Team ang mga lugar nga dunay nakita ang mga obstruction sa kadalanan sa Barangay Gizo. Dunay mga nabadlungan tungod sa mga nakitaang kalapasan. Ang report ni Nico Sereno. Giabisuhan ni mga personnel sa Mandaue City Enforcement Unit ang tag-iya sa usa ka balay ug sakyanan sa Barangay Mantuyong. Kabahin kini sa clearing operations inabagan sa taga-barangay, kapulisan ug team. Sa roadside clearing operations, may dabantayan gihapon nga mga kalapasan sama niining sakyanan nga nagparking sa agianan. Matod sa tag-iya, naguba lang gyud kini atul sa pandemya ug gipaayo pa. Ikaayo ani dili na ni dire kay na naman may kabutangan ani. Dili may magpagahit sa kay ang balaod. Human sa inisyal nga inspection nga nahimo sa enforcement unit, karong si Manaha, balikan nila ang mga lugar nga nakitaan og mga violations. Mas gihatagan sab og gahom ang kabarangayan aron mangunay sa pagmintinar sa dapit. Sama dinhi sa sitio Santa Cruz, Barangay Gizo, naabtanamo ang kapitan nga nagsusi. Kaya doon naman tayo pidging ardes, kada adlaw tayo magsigi og announce ana na minimize gyud kay ato man sa gyung tinudon kay pagguba man nato. Yang nunay nagparking o request ta dito sa team nga klaman gyud. Sa Enero himuon ang laing hugna sa validation ug inspection sa taga DILG sa mando pagpatuman sa roadside clearing operations. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.